Okay, for this video mga katil, good morning, good morning. So kining takna sa kabuntagon mga katil. Manit adre sa puso kay maligo ta mga katil. Kay kabalo na mo nga adlaw sa pagsimba na to di karon sa atong buhi na Dios. No? Ano man, ano kinahanglan magita mo simba da sa atong buhi na Dios. Tungod kay imagina o gunahuna pag-ayo mga katil. Sa isa ka semana unom ka adlaw ato no muna nga karon ang takna o panahon na ato ang pasidunggan, pasalamatan ug simbahon atong buhi na Dios tungod kay sa unom ka adlaw gipasinati o gipatagamtam diri sa atong matag usa nga kinabuhi nga wala kita pasagdae, wala nagpasagad ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, no muna nga atong simbahon atong buhi na Dios karon nga adlaw o panahon mga katiil tungod kay usa ka na kadakong importante diha sa ato ang lawas nun nga kinabuhi kinahanglan na putay espirituhanon nga pag-alagad sa atong buhi na Dios tungod kay ikaw ug ako mawala ta ning kalibutan na may nang buhi pa ta malagad ug musimba ta sa atong buhi na Dios para insured ang ato ang espiritu diha sa atong buhi na Dios. O kana lang, God bless. I love you all sa tanan tungod kay gisulti na ako ni tungod kay kinahanglan kita nga naatay relasyon sa atong buhi na Dios kay luoy ang tao kung walay relasyon diha sa atong buhi na Dios, walay pagtagad, walay pagsimba sa atong buhi na Dios tungod kay dili lalim nga maimpirno ta mga katiil tungod kay ang impirno init kaayo, init gali nang mapasok ta, init gali nang makapainitan ta sa mainitan ta sa adlaw unsa pa ka ang impirno mga katiil nga kapitoon kapilo pa ang kainit. Una mga katiil, pahinumdum o paalala sa tanan tungod nga ni akong gisulti tungod kay dili ko gusto nga mahilayo ta diya sa tungkol na Dios o kana lang. God bless for all network kana palihog kong share follow sa pa nakapalo no. Yan ang ingon ko palihog kong share para daghan pa nga makahibalo nga dili raday atong asawa o bana uyab ang nahigugma kanato, mas labaw nga nahigugma ang Dios sa atong matag-usa nga kinabuhi mga katiil. Mao nay tinuod mga katiil kana lang o God bless. Bye bye.